This is an NBC News special For some report. Christians, the end is May 21st, Hindi po 2011, tayo according to their magpapamana sa biblical susunod na salin. This BBC World News. The Pavlov is back again. This is the volcanic calculations. peak A of the massive earthquake will send the world into turmoil, leading to its ultimate demise on remain unaccounted for. Mga taho ug balita nga sagad atong madungog adlaw-adlaw paghatod sa kabalaka ug kakuyaw sa atong kinabuhi, magpalong sa paglaom kagipaning kamutang mudilaab sa hunahuna ug kasing-kasing sa matag usa kanato, mga katalagman, mga kamatay, kagutom, mga gubat sa nagkalain-laing nasod, pagtaas sa palaliton, walay igo nga trabaho sa kadaghanan, pagpangawat sa salapi sa katawhan, sa kadagkuan sa pagangamahanan. Pilpila lamang kini sa gisagubang tang suliran nga hangtod karon magpabiling tanghaga ang maong kasulbaran. Higala sa dili pa ulahi ang tanan ug mopalong sa hingpit ang imong paglaom, kining tulumanon magatanyag kanimo sa langit nung tubag sa imong mga pangutana. Si Jesus nagaingon sa iyang mga pulong, anhi ako aron kamo makabaton sa kinabuhing madagayaon gayod. Kining maayong balita nga imong mapatalinghugan maghatod kanimo og kinabuhi inay sa kamatayon, kaayuhan inay sa balatian, kalipay inay sa kasub-anan. Labaw sa tanan ang panglawas sa kinabuhi nga imong gikahinaman tungod kay ang mga pulong sa Dios mao ang paglaom alang kanimo. Aniya ang atong magwawalis sa kahanginan, Reverend Dante Z. Largo. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios ning takna sa kabuntagon, mga suki natong tigpaminaw nining atong programa paglaom alang kanimo. Niya nasab kita sa ka oras natong tulumanon matag Sabado alas 7 hangtod kini sa alas 8 sa kabuntagon. Ang paglaom alang kanimo ay gimugna kini ubos sa Assemblies of God diha sa Bagong Lungsod aron ang tanan ang tanan gayud makadangat ug pagpaminaw ni ining programa mahitungod sa pulong diha sa Ginoo nga nagadalag paglaom sa matag usa kanato. Kung ikaw napagngan og paglaom, ang paglaom alang kanimo magahatod og mga mensahe, mga pulong sa Dios nga kini makahatag gayud og pagtulun-an sa atong kinabuhi. Og salamat sa Ginoo nga nining taknaa niya nasab kita uban sa atong mga kauban dinhi sa atong istasyon nga niya uban kanato karon. Og usab akong ipaabot ang pahasubo ngadto sa Suarez sa Gaysay family nga diin ang atong kauban sa simbahan, ang atong anchorman o dinhi sa DXBP Sure FM ato na sa kamot sa Ginoo si Sister Judith Sagaysay o akong Sagaysay Suarez. Akong ipaabot ang among mga pasubo gikan sa paglaom alang kanimo adiha sa maong nahintundan nga pamilya, o ang Dios kanunay naga comfort sa mga tagtungod niini uban sa tanan nga mga kahigalaan, tanan nga mga kaigsuunan, bisan pa sa pamilya diya sa simbahan sa Assemblies of God. O among ipaabot ang among tibuok pahasubo ngadto sa hingtundan. O ingom na usab sa pamilya sa media, nasayod ta nga siya usa ka membro sa media sa dugay ng panahon. Hallelujah, salamat sa Ginoo. O usab atong ipaabot usab ang atong mga pangumusta sa tanan natong mga suking tigpaminaw ni atong programa paglaom alang kanimo, mga kauban sa buhat, mga pastors sa Pentecostal, Evangelical ug sa tanan nga mga Assemblies of God dinhi sa tibuok probinsya sa Surigao del Sur, uban sa atong mga kaigsuunan nga nagapamuhat diha sa ilang buluhaton sa matag usa. Ug ingom na usab sa Central Surigao Sur Section nga among presbyter si Reverend Dante Largo nga mo presbyter sa among section sa Assemblies of God. Maayong buntag nimo pastor ug akong mga panghinaot nga ang Dios magapanalangin sa matag usa bisan pa sa atong mga kaigsunan, sa atong mga pastors nga kanunay gayud nga nagabuhat
sumala sa gihatag nga bulaton diha sa Ginoo. Ug usab diha sa atong kaigsunan diha dapit sa San Pedro Lianga, maayong buntag kanyo diha. Ang Dios magapanalangin sa atong mga buluhaton diha sa Ginoo diha San Pedro, uban ni Pastora Josephine Laino, kauban nato sa mga magbubuhat diha sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo. O usab din hidapit sa Marihatag, doon natin simbahan diha sa Marihatag, sa Assemblies of God, uban ni Pastor Rodrigo Paganpan. Hallelujah. O siya diha dapit sa San Isidro Marihatag. Ang Dios usab magapanalangin diha sa maong dapit nga dunay mga magbubuhat diha, di lamang servant sa Ginoo o gihimo usab siyang servant sa mga katawhan diha sa San Isidro Marihatag. Maayong buntag nimo Pastor Domingo Del Hero. Hallelujah. Ang Dios magapanalangin diha sa atong mga buluhaton. Ingon mo usab diha dapit sa Mahaba, sa Luknodon, doon natin mga pastors usab diha. Pastor Nestor Lacerna, Pastor Fortunato Aquiliste. O gusabi ni sa Tago, sa Assemblies of God diha sa Tago, ang simbahan nato nga nahimong magmahuswagon gayud kanunay nga nagapamuhat diha sa maong dapit, bisan pa sa atong makaigsuunan sa mga leader diha sa simbahan sa Assemblies of God diha sa Tago, uban sa pagdumala ni Pastora Virginia Largo diha dapit sa Tago. Hallelujah. Sa atong mga staff usab diha sa PH 651, mga ginikana nato nga participants usab sa atong project, maayong buntag diha kaninyo. Hallelujah. Bisan pa usab diha dapit sa Victoria, doon tayo ongoing nga buluhaton diha sa Victoria. Doon tayo simbahan nga atong gituko diha sa Dayuan, uban ni magdumala diha si Pastora Cecilia Bokong. Maayong buntag kaninyong tanan diha, mga participant sa atong project sa PH 651, uban sa inyong mga kabataan nga nailalom diha sa mga project. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo. So atong pabalo sab nga ang atong buluhaton diha sa Dayuan nagapadayon kini mga imim sa pagtagbo karong adlaw aron matiwas nato ang atong buluhaton diha sa balay sa Ginoo diha sa Dayuan sa relocation site. O usab din sa tandag nga mao'y host ning atong programa, paglaom alang kanimo sa tanan nga mga cell group leader, sa tanan mga department heads, o sa tanan nato nga mga staff usab sa PH 651 nga mao'y main dinhi sa tandag. Hallelujah. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo, uban sa atong host pastor diha sa Bagong Lungsod Assemblies of God, Reverend Dante Largo, nga mao'y atong section presbyter o kanunay gayod nga naga-atiman dinhi sa atong buluhaton o usab sa atong mga ministry dinhi sa tandag. O usab diha dapit sa Bioto, mga kaigsuunan nato diha sa Bioto Assemblies of God, uban nato inyong host diri Reverend Eugene Batyaw. Hallelujah. Salamat sa Ginoo nga mainiton gyapon mo nga nag-aalaga diha sa Ginoo. O usab diha dapit sa Burgos, Hilamon Burgos, doon natin simbahan usab diha, uban ni Pastor Gorgonio Asarcon. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo. O ingon man usab diha dapit sa Cortez, doon natin simbahan diha sa Cortez Assemblies of God, nung magbubuhat diha Pastora Evelyn Malunas. Dalay ko ng Ginoo makaigsuon ng kun ini kabuntagon karon. Amtang dili pa kami mapadayon sa unahan, akong ipabot ng akong pasubo sa pamilya sa Sagaysay Suarez. Mayong buntag kaninyo tanan, manghinaot ako nga ang inyong pamilya makabaton sa kalinaw nga diin kini ihatag diha sa Ginoo kaninyo. Manghinaot kami nga diin kamo magmadasigon sa kanunay sa pagpangalagad sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo lamang ang bugtong paagi nga diin kita makabaton og kalinaw sa atong kinabuhi. Samtang magapadayon ako sa unahan, akong ipaabot sa mga akong pangamusta sa atong mga kaigsunan diha sa
Arasasahan kagway Surigao del Sur nga kumusta ka mo diha? Manghinaot ako nga ang Dios magahatag pa og dugang mga panalangin sa inyong mga kinabuhi nga diin ang Dios maghatag sa dugang kalipay pagtuo diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dalay ko na Ginoo makaigsunan ko isang pa sa atong mga kaigsunan diha sa barangay sa Biuto. Mayong buntag kaninyong tanan o manghinaot ako nga ang Dios magahatag kaninyo sa dugang pa pagtuo diha sa pag-alagad sa Ginoo. Dalaygo ng Ginoo mga kaigsunan ko ini kabuntagon karon atong baghisgutan ang pulong sa Ginoo nga diin ang pulong sa Ginoo mao kini sadsaranan sa atong paglaom sa atong kinabuhi. Nasayod kita nga diin ang atong paglaom dili mahimo nga moabot sa atong kinabuhi kung walay pay Ginoo nga muhatag kanato. Ining kamuntagon atong hisgutan ang pulong sa Dios nga makita dinhi sa Hageo. Hageo kapitulo 1 bersikulo 1. Ang pulong nagaingon sa dihang na mauli na sa Jerusalem ang mga Hudiyo gikan sa nasod nga nagbihag kanila, malipayon silang isugdan pag-usab ang templo apan napugos sila sa paghunong niini. Tungod sa ikaduhang tuig sa bag-ong hari nga miabot sa Persia nga si Dario, idasig ni Hageo ug ni Zacarias ang Hudiyo aron ilang ipadayon ang pagtukod sa maong templo. Sa upat ka propesiya ni Hageo atong nakita, agidasig niya ang mga Hudiyo nga ang buhat nga angay nilang unahon maong pagtukod sa pag-usab sa templo sa Ginoo, kay inay unahon nila ang ilang mga balay. Kini igsoon mao kini ang sugo sa Dios nga diin ang ilang paghibalik diha sa ilang dapit. Ang Dios nagsugo kanila nga dili unahon nila pagtukod ang ilang mga balay, kundili maunahon nila ang pagtukod sa mong templo. Mao gani kini igsuon nga ang mga Hudiyo niadtong panahona baton sa dugang kapakyasan sa ilang kinabuhi. Mao gani igsuon nga ang kapakyas nila sa paghimo sa angay nilang buhaton namugag daghang kalisdanan. O dinhi igsuon atong nakita sa Hageo kapitulo 1 bersikulo 5, nagingon ang Ginoo, una-unaa ang inyong kahimtang. Mao kini ang gisulti sa Ginoo sa mga Hudiyo nga nahibalik sa ilang nasod. Daghang kamo gipugas apan diutay ray inyong naani. Mao kana ang gipakita nga pagpahinumdom sa Ginoo sa mga iyang mga katawhan ni atong mga panahona. Si Hageo sa kapitulo 1 bersikulo 7 iyang isulti nga wala kamo makita, wala ba ninyo makakita nganong nahitabo kini nga daghan kamo gipugas apan diutay ra inyong naani. Mao kini mga kaigsuonan ko nga dinhi atong nasabtan nga ang panalangin sa Ginoo sa mga Hudiyo na himong nahunong tungod kay napakyas sila sa mga kasuguan sa Ginoo nga diin ang sugo sa Ginoo nga mooy unahon paghimo ang iyang templo. Sumala pa dinhi igsuon sa Hageo kapitulo 1 bersikulo 9, nagaingon dinhi, nangandoy kamugdag kong ani apan diutay ra ang inyong nakaplagan ug nadala ninyo kini sa inyong balay. Giwagtang ko kini nganuman tungod kay nagpabiling guba ang akong templo samtang kamo nagkapuliki sa paghimo sa inyong mga balay. So igsuon kini maoy nakahimo og kapakyasan nga diin ang ilang mga dagkong ani diutay ra ang nakaplagan.
Dutay raang na ani tungod sa kapakyas nila sa sugo sa Dios. Tungod niini nagaingon dinhi niini ang langit wala na mohatag kaninyong ulan, o ang yuta wala mamuhatag sa inyong abot. Mao kini igsoon ang resulta sa kapakyas nila nga diin ang buti pasabot sa Ginoo nga ilang himuon una sa tanan ang mga butang agisugo sa Ginoo kung unsa ang ipauna sa Ginoo sa pagbuhat sa ilang paghibalik sa ilang dapit igsuon. Mao gani kana makaigsuonan ko nga kining atong mga kapakyasan usahay mao hinungdan nga mapakyas kita tungod sa pagtuman sa dili pagtuman sa sugo sa Ginoo. Sama niining mga Hudiyo igsuon gihatag dinhi sa Ginoo ang iyang kasuguan kung unsay angay niya buhaton sa mga Hudiyo aron nga makabaton sila og mga panalangin. Apan igsuon napakyas sila. Ituman sa tao ang sugo sa Ginoo ug nahadlok sila niini busa gituman nila ang pulong ni Hageo nga propeta sa pinadala sa Dios. So igsuon nakabaton sila og panalangin sa diha nga gituman nila ang sugo sa Dios. Mao gani sa ilang pagtuman niini adunay nagadala kini og kahadlok diha sa Ginoo busa ang pulong ni Hageo nga propeta nga pinadala sa Dios mao ilang gituman. Mao kana igsuon nga dinhi niining atong mga kahimtang karon sa atong pagpanginabuhi no igsuon mao gayoy atong unahon ang atong pamaagi no ang protocol sa Ginoo nga diin unahon nato sumala sa Mateo nagaingon diha nga unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong kay ang tanan nga mga butang igadugang ra diha kanila. Kini igsuon mao kini ang pulong nga diin nagadala og mga panalangin. Pero kung makapakyas kita sa pulong nga diin ang protocol sa Ginoo nga unahon gyud nato ang pagpangita sa gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong mao nay mosunod ang mga panalangin kanato. Mao gani kana igsuon nga kini sa diha nga nahadlok sa Ginoo ang mga tao niadtong panahon na ang mga Hudiyo sa pulong ni Hageo ni propeta Hageo pinadala sa Dios sa diha nga dunay response niini sa pulong sa Dios ila kining tagamtam sila og mga panalangin sa ilang kinabuhi. Tinuod na pastor kay kon ato ang subayon ang mga pulong diha sa Ginoo dunay daghan nga mga panalangin nga gisaad sa Dios ngadto sa mga katawhan usahay di nila mahibaw-an kung ang mga pulong sa Dios hangtod nga walay mo istorya walay madunggan nila nga mga mensahe o mga pulong sa Ginoo sa pagdasig nga ang tanan nga mga butang wala tay laing mahimo kun walay dili nato kauban ang Ginoo diha sa atong mga kinabuhi. Muni ang pulong sa Dios kanunay magapahinumdum ni diha nato magatuktok ni kanunay sa kasing-kasing ug igdulongog aron gusto sa Ginoo nga mahimo tang madagayaon dili lamang sa tanan nga mga butang kundi dili madagayaon usab kita sa mga butang nga gikan diha sa Ginoo. Muna giingon diha sa Mateo giingon ni pastor nga seeking first the kingdom of God. Mao kana ang pinakaunang butang nga himuon sa tao nga kun atong pangitaon una ang gingharian sa Dios unya ang tanan nga mga butang idugang raon niya diha kanimo. Kun atong kun di nato mabali igsuon ang atong pagkinabuhi mo di pud usab ang atong panginabuhi mahiluna usab sa insaktong
mga butang nga diin angay natong himuon kay nahiluna man pod ang atong pagpangita sumala diha sa pulong diha sa Ginoo. Kay mo importante nato nga kuno tay kun ato lang kaugilingon mo atong sundon na mahimo kitang mga limbungon diha sa pulong diha sa Dios na dili ginato makabot ang tanan nga mga butang nga gusto nimong mahitabo sa kinabuhi unless ang pulong sa Dios maoy magagiya nimo ug ang mga pulong sa Ginoo igsuon mao kun mao kana mooy mohawid diha nimo mo imong hawiran maoy rinda igsuon ug ikaw magahawid ni ining mga mensahe sa pulong sa Ginoo nga diin unsao nato nga maka-alahutay kita diha sa atong kinabuhi nga mahimo kang magmauswagon kung ikaw matinumanon ni ining tanan. Sa paghibalik mga kaigsuonan ko sa mga Hudiyo sa ilang dapit, ang ilang asikaso mao gayod ang pangandoy sa ilang kinabuhi nga diin ilang daang giplano kini nga sa pag-abot gyud nila sa ilang dapit ila kini unahon ang paghimo og mga panimalay, pagtukod sa ilang mga panimalay igsuon mao kana ang pangandoy o ambisyon nila sa ilang kinabuhi. Usa kini katinguha sa kinabuhi. Ang pangandoy mao kini igsuon ang mga butang nga mahimo natong tinguha sa kinabuhi. Ang buti pasabot dinhi sa balang kasulatan nga diin nangasayop ang mga Hudiyo sa ilang tinguha sa kinabuhi tungod kay napakya sila kung unsay angay unahon nga ibutang sa ilang mahuna-huna ingon nga pangandoy sa ilang kasing-kasing. Mao kana igsuon kini gayud mao'y pinakaimportante nato nga ibutang sa atong hunahuna ang atong mga pangandoy ug tinguha sa kinabuhi sibo sa plano sa Dios. Nganuman tungod kay ang atong pangandoy kini nagadepende sa plano sa Dios igsuon. Mao gani kana igsuon nga ato gayud nga usisahon pag-ayo ang atong hunahuna adisir kita mo bati sa atong mga plano tungod kay ang atong hunahuna mao kini ang magagiya sa atong kinabuhi. Dili ingon nga ang kasing-kasing mo'y mugiya kanato kay nasayod kita nga ang atong kasing-kasing usahay malimbungon. Apan igsuon kung ang atong hunahuna mo'y atong ipauna dili gayud kini mapakyas labi na kung ato kining pasibo sa hunahuna sa Dios. Mao gani kana makaigsuonan ko nga kung kita igsuon mangandoy o mga ambisyon sa atong kinabuhi kinahanglan nga dili nato tan-awon ang atong mga pagbati sa atong kasing-kasing tungod kay kini igsoon atong nasayran nga ang atong kasing-kasing usahay malimbungon. Mao gani kana makaigsuonan ko nga niining kabuntagon karon atong hisgutan ang mga butang kung unsa may mga angay natong buhaton sa atong pagkinabuhi niining kalibutana. Tungod kay kita igsuon ang tao igsuon usahay mapakyas sa iyang ambisyon sa kinabuhi labi na kung kini magiyahan sa dili insakto nga pamaagi o sibo usahay sa hunahuna sa kasing-kasing o kana igsuon mao kanay makabaton o mga kapakyasan sa pagkinabuhi. Kining mga butang igsuon nga makahatod kanimo og kadaugan sa imong kinabuhi mao gyud ang mga butang nga diin atong sundon ang gusto sa Dios sa kinabuhi sa tao. Kay mingon ang Biblia si Jesus sa Juan 10:10 ako mianhi aron kita makabaton sa kinabuhing madagayaon. Mao kana ang plano sa Dios nga mahimo kitang madagayaon dili lamang sa gagmayng butang bisan pa sa mga dagkong butang
kay kana maoy plano sa Dios diha nimo. Doon na nay plan ang Dios igsoon, doon na nay blueprint ang Dios diha sa matag usa kanato nga diin maoy atong sundon. Apan usahay dili ta mosunod sa plano sa Ginoo kay maghimo tag atong kaugalingong plano, unya dili gayod motunong sa insaktong plano diha sa Ginoo. Mo na ang gihimo igsoon nga kun doon natay plano ang Dios nimo sa atong kinabuhi, matag usa nato doon natay plano, dunay plano ang Ginoo. Pero kung dili ka mo sunod sa maong plano, sumahimong hiwi ang tanang porma sa imong kinabuhi. Kaya nga naman wala man nimo sunda ang plano sa Dios alang kanimo, mao nang dili ta makaabot sa tinuod nga destinasyon sa gusto sa atong sa Dios, tungod kay di man ka motuman lagi, masinupakon man ka sa plano diha sa Ginoo. Kay kini nga mga butang, ang mga pulong sa Dios, kanunay kining nagtudlo nato, kanunay kining naghatag nato og insaktong giya ang tanan nga magwawali at mabati sa radio, matan-aw nato sa telebisyon, bisan pa sa pulong diha sa Ginoo, sa mga simbahan nga adunay nagwali sa espiritu kamatuoran. Kini nga maong mga butang, kini maoy gusto sa Dios nga unta madunggan unya magkinabuhi kitang matarong at tubangan diha sa Ginoo. Ang unang butang nga kinahanglan nga kita magapuyo ug magapangita sa pagkamatarong nga gikan diha sa Ginoo. Kay kun kini igsoon imong unahon pagpangita, sigurado kung makaplagan nimo. Unya ang tanan nga butang ang Dios magasupply usab nimo. Mao ni atong himuon sa nining tuig karon sugod na sa tuig, sugod sa bulan sa tuig sa 2024 igsoon, manghinaot kami nga kining maong plano imong pangitaon o ang Dios kanunay nagahatag nato og blueprint sa atong kinabuhi. Pangita ang blueprint igsoon haron imong masubay ang tinuod nga plano sa Dios alang kanato. Tinuon man kaigsuonan ko niining tuig sa 2024, dili gid ako masayop sa pag-ingon nga ang matag usa kanato adunay mga pangandoy sa kinabuhi. Tungod kay sa matag tuig sa atong kinabuhi, igsuon adunay ato usahay nga pag-imbentaryo kung unsa na ang atong kahimtang ug kining resulta sa atong pag-imbentaryo sa atong pagkinabuhi mao kini ang makahaling kanato nga diin kita makalakang sa pangandoy sa atong kinabuhi. Kini igsuon maong mga pamaagi sa Dios nga unsa ang atong kalampusan sa atong pangandoy sa atong kinabuhi. Kini igsuon nagapasabot kung unsay angay natong unahon nga ibutang nato sa atong una-una ingon nga pangandoy sa atong kasing-kasing. Usa niini kapananglitan sa hustong pangandoy nato sa atong kinabuhi mao kini igsuon nga diin ang giingon sa Roma kapitulo 15 bersikulo 20, matud pa ni Apostol Pablo sa taga Roma, gitinguha ko gayud kanunay ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga dapit diin wala pa'y kasangyaw si Kristo, ang dili ako magtukod diha sa sukaranan nga gipamutang sa uban. Mao kini igsuon ang unang pananglitan ni Apostol Pablo sa iyang kinabuhi nga matud pa niya nga iyang gitinguha gayud sa iyang kanunay nga kasing-kasing nga diin makasangyaw siya sa maayong balita. Mao kana igsuon ang atong moabot unta nato kana sa atong hunahuna nga maoy unahon nato ang atong espirituhanon nga pagkabutang. Tungod kay kining espirituhanon nga pangutang mao kini dalan nga makahatod kanato sa insakto nato nga tinguha pangandoy sa atong kinabuhi. Sama kang Apostol Pablo. Si Apostol Pablo igsuon misulti diha sa taga Roma nga nagaingon siya nga kinahanglan
ang iyang gitinguha gayud sa iyang kaugalingon mao ang pagsangyaw sa maayong balita. Kining pagsangyaw igsuon mao kana untay moabot sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing nga diin kita magaplano kung kita adunay mga pangandoy sa atong kinabuhi. Unahon gayud nato ang hunahuna nga gikan sa Dios nga diin ang tumong og tuyo sa Dios nga may sangyaw ang iyang mga pulong. Mao kana igsuon nga number 1 nato nga tumong og tuyo sa atong kinabuhi nga unta kita makahimo sa pagsangyaw sa mayong balita tungod kay ang mayong balita makahatod kanato sa kinabuhing walay katapusan. Mao hingpit nga mga plano sa Dios kanato. Gusto sa Dios nga diin kita makahimo niining maong mga bulhaton, diin kita makahimo sa pagsangyaw sa iyang mga pulong. Mao kana igsuon ang sentro kanunay nga iyang ipaabot sa atong mga kinabuhi nga diin kita makahimo sa pagsangyaw sa mayong balita. Nganuman tungod kay ang mayong balita mao kini ang mohatod kanato sa kinabuhing gitinguha nato sa atong mga pangandoy. Ikaduha makaigsuonan ko nga sanglitanan sa pananglitan sa hustong pangandoy nato sa atong kinabuhi. Kining gitawag nga hingpit nga magtugyan sa kaugalingon ngadto sa Ginoo. Sa 1 Korinto kapitulo 3 din 1 Korinto kapitulo 7 bersikulo 32 gisulti dinhi ang hingpit nga magtugyan sa Ginoo. Dinhi atong makita nga diin ang atong kaugalingon ato gayud andamon nga mahimo kining mahumot nga halad diha sa iyang atubangan. Nganuman tungod kay kita magkaigsuonan ko labi na sa atong mga pamilya, kita maningkamot kanunay sa atong pamilya, sa atong asawa kay na mahimo nga makahatag og kalipay kanila igsuon. Apan igsuon dinhi dili gayud nato kalimtan nga diin sa atong pagpaningkamot atong makalimtan ang Ginoo. Tungod kay ang Ginoo mao kini atong saliganan sa atong mga plano sa atong kinabuhi. Mangkaigsunan ko sa 1 Korinto kapitulo 32 nga to sa 35 nagaingon diha nga ang mga bana maningkamot kutob sa iyang mahimo nga diin mahikalimot na usahay sa iyang responsibilidad diha sa Ginoo. Nga gani igsuon mao unahon nato ang Ginoo. Ana unsa man igsuon nga di na gani ta usahay makasimba kay kutob sa mahimo nato nga pagpaningkamot nga kutob sa mahimo aron lamang nga malipay ang atong pamilya, pero nakalimot kita igsuon nga ang kalipay nagagikan sa Dios nga mauuntay atong unahon sa atong kinabuhi. Mao gani kana mga kaigsuonan ko nga moabot unta kana nga tinguha kanunay kanato nga kita magatugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Mga kaigsuonan, kay useless ang atong pagpaninguha niining kalibutana, useless ang atong tinguha nga diin makahatag og kalipay sa inyong mga asawa, sa inyong mga anak kung hikalimtan gayud ninyo ang Ginoo. Mao gani kana makaigsunan ko nga ang atong tinguha sa kinabuhi may sentro unta diha sa pagtugyan sa atong kaugalingon diha sa Ginoo. Walay lain niining tuig 2024 igsuon maoy untay moabot sa atong mga hunahuna nga diin kita mahimong matugyanon diha sa kaugalingon ngadto sa Ginoo. Mahimo natong mahimong commitment nato diha sa Ginoo ang atong mga kaugalingon. Mao kana makaigsunan ko nga dili gayud nato ikalimtan nga kita
igsoon magtugyan sa atong kaugalingon diha sa Ginoo. Ang sikreto igsoon sa kinabuhi mao nga aduna kay contentment, aduna kay kontento diha sa tanang butang nga anaa kanimo. Apan dili ni siya mahitabo nga ang imong pagkakontento kung wala kay Kristo. Mao na usahay lagi nga bisan unsaon nimo sa kinabuhi, bisag unsa nang naa sa imong kaugalingon, apan kung wala kay kontento kanunay kang gamong bisi sa tanang panahon sa imong kinabuhi. Kay wa man kay kontento, di man ka makontento sa imong kinabuhi. Kay nganong di man ka makontento tungod kay wa kay Ginoo. Hallelujah. Ang imong gihimong Dios igsoon ang imong trabaho, ang imong hunahuna nga unsaon nimo pag-uswag sa kinabuhi. Mao nang maningkamot ka bisag na ana nimo igo-igo na nimo ang mga butang, di gyapon ka makontento. Kay ang pagkakontento sa tao igsoon ang sikreto niini nga mahimong makontento ka kung ikaw na ay Dios sa kinabuhi. Kung ikaw tinuod ka nga nagaalagad diha sa Ginoo. Kay kung wala kay pulong sa Dios igsuon nga bugian nimo magapadayon ka hangtod mopaingon ka ngadto sa kapakyasan sa imong kinabuhi. Kay wa man kay kontento na kay gwapo nga halimbawa na kay gwapong balay, na kay mga gwapong sakyanan, daghan na ka og kwarta sa bangko, di gyapon ka kontento. Ana mao na nga magapadayon ka hangtod mudangat ka usahay sa kapildihan sa imong mga plano. Ingon ana igsoon, apan kun ikaw naa sa makontento ka sa imong kinabuhi, nan ang tanan nga mga butang nga naa kanimo imong gidawat sa tibuok nimo kasing-kasing uban sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo nga kining tanan dili kini moabot nimo kun wala ang Dios kauban nimo. Mao na nga ang tao makontento siya, usahay matingala ka, undahi mong silingan matingala ka nga bisan tuod dunay kakulangon imong silingan nga matag Domingo muadto sa simbahan, musimba sila diha nya ikaw nga adunahan, ikaw nga adunay insakto nga mga butang sa imong kinabuhi, nganong magul-anon ka kay dili man ka kontento. Sila nga gusto nga mo adto sa simbahan mo alaga diha sa Ginoo bisan dunay mga kakulangon igsoon, nahimo mang malipayon kay ngano man adunay contentment sa kasing-kasing tungod kay naaman ang Dios diha nila. Mao ni ang sikreto igsoon nga kini mudangat ngadto sa tinuod nga kalipay sa kinabuhi, tinuod yung pagtuo, tinuod yung pagsalig diha sa Dios. Mao ni igsoon nga kinahanglan nato ang butang nga mahimo kang malipayon ug masustent Ginoo ang imong hunahuna ug ang imong kasing-kasing. Kinahanglan mobaton ka ug pagkakontento sa mga butang nga anaa diha kanimo ug imong ilhon kining tanan nga gikan gyud sa Ginoo. Kay kun imong ilhon ni nga gumikan sa imong diskarte sa kinabuhi, imong ilhon ni nga kining tanan gumikan nimo puros ka ako igsoon kana naglid kana ngadto sa pagkagarbo diha sa tao. Unya mao na hinuoy muunlod nimo ngadto sa kapildihan sa umaabot nga mga adlaw sa imong kinabuhi. Mao ni ang usahay gud ang tao kung magarbo na gani, mausab ang kinaiya, mausab ang kasing-kasing, garbuso na, mulid na siya ngadto sa dili maayong kahimtang sa kinabuhi. Apan kun ang tanan nga mga butang nga naa sa imong kamot, imong butangan og pagpasalamat nga kining tanan wala kay mahimo kun walay Dios, walay Dios nga nagtabang nimo, kining tanan mahimo kang dunay kalinaw, dunay kay kontento sa kinabuhi, unya dunay kay tinuod gyud nga kalipay uban sa imong panimalay. Laing tinguha makaigsuunan ko sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga mangandoy kita sa mga hiyas nga labi pang importante sa atong kinabuhi.
matud pa sa 1 Corinto kapitulo 12:31 nagaingon dinhi, busa tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante. So igsuon, dili lamang kung unsa nga mga material nga mga tinguha sa atong kinabuhi, kundili igsuon kining atong kinasuluran sa atong pagbati. Labi na igsuon, nagaingon dinhi nga labing importante nga hiyas nato sa atong kinabuhi. Unsa kini igsuon, sa 1 Corinto kapitulo 13 bersikulo 7 nagaingon dinhi nga ang gugma mo pailob mo tuo ug mulaom ug mulahutay gayon. Mao kini unta igsuon ang atong tinguhaon nga diin kita igsuon makaabot niini nga dapit, nga diin kita igsuon mahigugma sa atong mga isig katawo. Mupailob kita sa mga kasaypanan o sa mga kapakyasan sa atong isig katawo, ug mulaom ug mulahutay gayud kita sa atong pagtuo. Mao kana igsuon nga ang ato untang tinguhaon nga panganduyo nato kini nga klase nga gugma nga mapailubon ug mutuo ug mulaom ug mulahutay diha sa Ginoo. Buot kini igsuon maabot nato sa atong kinabuhi nga pangandoy. Kining paghigugma mao gayud kini igsuon ang dako importante nga bahin sa atong kinabuhi nga dinduna kitay gugma labi na niining mga panahon na karon igsuon nga usahay mawala ang atong gugma tungod kay nasentro kita sa mga salapianon bahandianon nga pamaagi sa atong kinabuhi. Kana igsuon usahay mawala ang atong paghigugma sa atong isikatawo, labi na kung ang atong isikatawo makautang ka nato unya dili na mo bayad, pastor. Mao gani kana igsuon nga masuko kita. Mao kana igsuon ang tudlo sa Ginoo nga kinahanglan mo pailob kita. Nganuman tungod kay kung kita mapailubon kana mulaom kita nga ang Dios magahatag kanato sa pinasahi nga pamanalangin sa atong kinabuhi. Buot maghatag og kalipay ang Dios sa tanang mga butang. Mao kana igsuon nga dinhi atong isentro ang 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 9 nagaingon di, apan labaw sa tanan buot kitang magpahimuot bisan dinhi sa atong puloy-anan ug didto. Ang buot ipasabot dinhi nga kita igsuon ang atong panganduyon sa atong kinabuhi, ang atong tinguhaon sa atong kinabuhi, nga buot kita nga makahatag og kalipay ngadto sa Dios. Mga kaigsunan, dili lamang ang ato nga personal nga pagtan-aw kanunay nga diin kita igsuon malipay sa atong kaugalingon, kundili hatagan usab nato og panahon nga kita makahatag og kalipay ngadto sa Dios. Kagani nagaingon dinhi sa pulong sa Dios, apan labaw sa tanan buot kitang magpahimuot kaniya. Mao kana igsuon nga ang atong pagkinabuhi niining kalibutan na mahimo unta nga malipay ang Ginoo. Dili igsuon makaingon kita nga masubo ang Ginoo tungod sa atong mga binuhatan, kundili igsuon ang atong tumo og tuyo nga ang atong binuhatan makahatod og kalipay ngadto sa Ginoo. Mao kini ang buot niyang pasabot sa atong kinabuhi nga diin kita igsuon ngandoy niining mga butanga, mangandoy kita. Kung kita igsuon nangandoy nga malipay ang atong kaugalingon, din tinghwa usab nga diin malipay ang Dios sa atong mga kaugalingon. Mao kana man kaigsunan ko nga dili lamang nga kita one-sided lamang nga diin kanunay kita mga muyo, nunay kita magampo na Ginoo, tagai kami sa kalipay
Ginoo tagay kami kalinaw kun dili igsuon ato sa balusan ang Ginoo nga ang atong kinabuhi makahatag og kalipay ngadto kaniya. Sa unsang paagi, pinaagi sa atong paghigugma, pinaagi sa atong pagpailog, pinaagi nga atong mulaom, mulahutay kita kay mao kanay plano sa Dios sa atong mga kinabuhi. Usahay gud pastor ang maka-lead sa tao ngadto sa dili maayo nga kahimtang tungod kini kay sa kinaiya sa tao. Kay duha ra may kinaiya, naa kay kinaiya nga peacemaker, nya napo kay kinaiya nga troublemaker. Mao ni usahay nga dili ka mahimong malinawon ug dili ka mahimong kaning dili ka mahimong malinawon sa imong kinabuhi kung ikaw troublemaker. Pero ikaw mo ay peacemaker, mao na nga ikaw tigpatiliwala, ikaw nga magahatag og tinuod nga kahimtang nga kalinaw sa imong huna-huna ug sa imong kasing-kasing nan matransmit maabot na usab dito sa imong kauban. Ikaw di ay mahimo day kang peacemaker kay ang pagka mapailubon kun aduna kay gugma dili ka gusto nga adunay trouble o di ka gusto kagubot kun dili ka gusto kag kalinaw kanunay nga maoy makahatag nimo tinuod pod nga kalipay kun peacemaker ka. Mo ni ang kinaiya igsuon magumikan kini sa gugma. Kun wa kay gugma troublemaker ka, pero kun tinuod ka nga adunay gugma sa isig ka tawo nimo, mahimo kang peacemaker, mahimo kang mapailubon ug dunay mga kinaiya diha nga ikalipay gayo diha sa Ginoo. Nasayod kita pastor nga sa atong kinaiya atong nasayran no nga diin unsa kita nga kahimtang troublemaker o peacemaker. Kana igsuon atong maaninaw sa atong kaugalingon kita mismo masayod niini. Kung buot ba kita kanunay nga gubot, magubot, buot ba kita nga dunay kalinaw, igsuon naa kanimo ang pangandoy sa imong kinabuhi. Nga diin mangandoy ka kung ikaw troubleshooter, mangandoy ka nga mahimo kang peacemaker. Nganuman tungod kay ang peacemaker mao kanay plano sa Ginoo nga mao'y mahitabo sa atong mga kinabuhi. Mao kana pastor nga diin ato gayon aninawon sa giingong ko na atong aninawon ang atong tinuod nga kinaiya sa atong pagkatao kay aron kita masayod kung unsaon nato pagkahimuot diha sa Ginoo. Mao gina kun doon tay gugma diha sa Dios nan kini ang gugma nga naa sa Ginoo muhatod nimo tinuod og kalinaw sa imong kasing-kasing ug huna-huna. Kay importante kaayo kini nga mga butang nga dunay pulong diha sa Ginoo gayod nga puyo sa imong kasing-kasing. Kay kun wala kay pulong diha sa Ginoo nan kanunay lang kang himo-himo og galingon nimong mga plano nga wala gayud kahimut diha sa Dios. Muni usahay ang ta mapakyas. Usahay mapakyas ka sa imong plano. Unya mudangop ka ngadto nga dili maayo nga kahimtang o kinaiya tungod sa imong kapakyasan. Ayaw basula ang Ginoo, ayaw basula ang bisan kinsa, ayaw basula ang gobyerno tungod kay ikaw ray naghimo sa kaugalingon nimong kapakyasan. Mao na igsuon nga kon ang dili mabutang sa insaktong plano nanulay laeng mabasol kun dili ikaw lang. Ayaw nagpang adali nga dal-on nimo ang usahay nimo, basulo nimo ang Ginoo. Unya basulo nimo ang Ginoo, basulo nimo imong silingan, basulo nimo ang gobyerno sa kahimtang diha sa imong kinabuhi. Dili na mao igsuon ang kahimtang sa imong kinabuhi nagdepende ra diha nimo. Ikaw mo'y nagdala sa imong kaugalingon, ikaw ray nagdala sa imong pamilya, ikaw nagdala sa tanan nga maoy pwede ka nga mo angat ang imong kinabuhi. Unya pwede pud ka nga mahimong muos-os ang imong panginabuhi. Muna ang tao usahay mudangat ngadto sa kalisod, mudangat ngadto sa
kalisdanan tungod kay imo kining binuhatan. Mo sa mingon tingali ka, wa ko kapanhapon, wa ko kaon, wala ko'y pamahaw, tungod sa mahal kayo ang palaliton, dili na maoy katarungan igsoon niya. Basulo nimo dayon ang gobyerno nga ingon ani, dili na igsoon. Magdepende ka na adiha kanimo. Ang pagbasol naara sa imong kaugalingon. Mo ni tungod kay wa man kay giya, wa pa kay insaktong giya sa imong kinabuhi. Apan kun ang tinuod nga kahimtang diha nimo, kun imo lang ipaiuyon ang imong kinabuhi sumala sa pulong diha sa Ginoo, imo gyung matagamtam, imong mabati nga diay kun dunay pulong diha sa Ginoo nga imong maangkon, nandun na po'y mga maayong resulta nga imong maangkon igsoon. Mao na siya kun ikaw palahubog ka kaayo unya wala kay plano sa imong kinabuhi, o saon man nimo paghatag nimo og tinuod nga kahimtang sa imong kinabuhi nga kun na kay gamay makita, usahay unahon pa nimong barkada, unahon pa nimo ang imong sugal, unahon pa ang imong mga bisyo sa imong kaugalingon, unya kalimtan nimo ang imong pamilya, kalimtan nimo ang imong obligasyon diha sa imong pamilya. Mo na igsuon ang kahimtang nato kun wa tay insaktong giya sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna, kay ang giya igsuon ang pulong sa Dios maoy makapausab diha sa kinaya sa tao. Wala nay lain kun dunay Dios igsuon sa imong kinabuhi, nandun na gikay kausaban kay tungod nahigugma ka man sa Ginoo. Mo nay giingon diha igsuon kun wa kay gugma sa Dios, wa kay gugma sa imong kagalingon, wala kay gugma sa imong isig kaingon. Kay kini ang imong gituman mao lang ang imong kaugalingon nga plano nga wala masubay diha sa kabubuton diha sa Ginoo. Unya ang resulta ani dili maayo ang resulta. Muna ang imong basulon dayon daghang kag basulon, apan ang unang mabasol igsoon way lain kun dili ikaw lang. Muna ang tinuod nga kahimtang sa kinabuhi. Kung gusto ka nga ang imong kinabuhi makabaton og tinuod nga kalinaw, ang imong kinabuhi gusto kang makabaton og tinuod nga kalipay, gusto kang makabaton og tinuod nga pagkamatarong, nansunda ang pulong sa Dios. Kay kining mga butanga mao kini ang makapahatod nimo sa tinuod nga kalampusan sa imong kinabuhi, dili lamang sa imong kinabuhi, sa imong pamilya ug usab sa imong kaugalingon nga kalag atubangan diha sa Ginoo. Mao kini ang mga butang nga angay natong himuon, ang paglaom alang kanimo kanunay magatudlo unsao nato paghawid ang atong kinabuhi nga dili ta moabot ngadto sa kalaglagan sa umaabot ang mga panahon igsoon. Kay kun usahay away laing mabasol kun dili ikaw lang, walay laing mabasol dili imong silingan, dili imong asawa, dili imong anak, kun unsay kahimtang sa imong kaugalingon, sa imong kinabuhi, ang mabasol niini way lain kun dili ikaw. Kay dunay daghan nga mga maagi sa Dios igsuon unsaon ang tawo ngadto mosangpot yud sa tinuod nga kaluwasan. Ang kaluwasan nato igsuon magdepende diha nimo. Ang imong kausaban sa imong kinabuhi magdepende ni diha nimo. So ang tanan ikaw naghawid niining tanan. Hallelujah. Kung ang Dios kanunay nagapreparar unta nimo og mga maayong kahimtang, apan wala nimo panumalinga kining tanan, unya nagpadayon ka sa kaugalingon nimo nga mga plano, ang plano nga dili gyud kahimutan diha sa Ginoo. Muna kan usahay mudangat ngadto ka sa kapildihan sa kinabuhi. So niining kabuntagon igsuon akong mga panghinaot nga ang tanan nga mga pulong karon nga miabot sa atong mga igdulungog huna-hunaa unya hatagi kuno og tinuod nga pag huna-huna kung kining mga butang angayan ba adiha nimo. Apan nasiguro ko kung ang pulong sa Dios mo ay imong gamong giya sa imong kinabuhi, ang pulong sa Dios mo ay gamong tulay sa imong kinabuhi, sigurado ko nga adunay kadaugan tumoy nining tanan. So nakabsan na kitag oras igsuon ning takna sa kabuntagon, ako mga panghinaot nga ang Dios mga panalangin diha kaninyo, magaampo ko alang sa inyong
pagpaminaw diha sa pulong diha sa Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga bisan pa nining kahimtang karon sa kinabuhi sa matag usa nga naminaw karon ining maong programa bisan jutay lamang o pipila lamang kini ka minuto apan kini nagahatag og tinuod nga pagtulunan diha sa mga tagsa-tagsa ka kinabuhi sa tao. Lord, panalangin ang tanan karon nga naminaw bisan asa man siya karon apan ang pulong sa Dios kanunay kini nga nagasulod sa iyang igdulongog ngadto sa kasing-kasing. Tipigi og tabuni o Dios sa imong gamhanang ngalan nga kini nga mga pulong nga natisok diha sa ilang kasing-kasing moabot ang panahon nga kini magapamuhat diha sa mga butang nga matarong ug oyon sa imong kabubuton. Kining tanan ako lamang isalig diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Lead me, Lord. Lead me by the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord. Lead me all my life. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go alone my way, help me take the right direction. Take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I just cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. So lead me, oh Lord.
start. 97.5. 97.5. 97.5. 97.5. Your number one music station on its best. 97.5. 97.5. Serving the whole province of Surigao del Sur with its